Tatuan ti kaday kay wa man tay customer karon ay. Nya ganahan ko patato diri man sa ubos. Na, kato na natin tatuay ni mo patatua ng O ikaw na lang mo tato lang ko kay babae man ka. pwede na sa dali. Nya Ida dali. wala pa di ako kapanghugas. Ayo. Nya nangibot na ka. Ayo. Alay nito. Oh, dayan. Kanang Unsay ato, Ah. sir? ay. Musod ako, ma'am. Oh, sud lang, sir. Aw kanang. Aw. Sakto kay kung Sige, gari anday sir. kanang Ah. patato ko, ma'am. Amo patato ka? Oo, ama. Ikay matato, ma'am. Oh, ako mo Siya. tato. Oh, ako mo tato. Diri sir, lipo Hindi diri ko sir. mababae ni manatuay diri. Oh. Ay sir, asa dapat patato ni Asa sir? ka dapat patato, sir? Are ra dugan. Asa dugan ani Oh. mo? Sige, buhay mo sa nina, sir. Okay ra. Oh, kanang sa bako naman Sir, kani napakay, akong kuan. nakaiyo sir. Ay naa. Ay, sayo. Pero pwede naman. Usar man. Sus, ari diri di sa Usara man. Ay na sige panguan diha. Ali sir. Ikaw, dili Day, wala? dili, sir. Wala oy ngita lagi ko. Oh, pwede man tayo. Ikaduha ka. Sugot ra man ka ikaduha. Ali diri sir. Ay Lingkod nang lang, sir ay. Mabugno aya ta sa imong iyab. Aw. Asa man dapat natin butang diha, sir? Are, ma'am. Unsa may design mo nakakita na ka design mo, sir? Okay re. Naong sa kong uyab, ma'am. Aw, naon mo uyab? Di lang ko masugot kaduha sir ay. Ah, kana di. Ay, Okay, wala na siya. paano ko kay para maato ang makuanan ba, ha? Sana all pa sir. Grabe, yung tato. Naman sa kita. Gura na, ma'am. Nang bitin ba? Gitaliyot wala. mo ba? Wala na yung sakit, sir. Basta dari. Okay na. So karon kung tungit, sir, mao nang ako. Ah, na-heart. Sunod na, butan re. Speed, kamunggay. Mga bitaw niya, kamunggay Ayaw mo. Ay giutang mana na sir nana sa imong bugan dapit. Oo, ang kamunggay. Oh, labong kay kamunggay. Rimbugan niya. Ari diri. Di sa bako ni si sir kay. Ha? Ya okay ra ka sir kay magsugod na ta ko ano man ni kadagom sir kanang mga napuro ni kadagom ang suot sa kung kuan. Oo, okay ra. Sir ay hayag mo nang uyab nimo sir. Pwede sa dako sir patato ko Oy, sir. Malang lagay sir para di makita Oo, niya, oo, sir. patato. Tikas, Liz, akong lagay. Ya sir Parang sa puti ang magsugod na ta sir ha. Sugod na sir kay. Oo. Ano lang di ka sir kay basig mo liho ka sir. Ha? Anaon pa di ay ma'am, sam tani mo ram tagirasyon ani noon. Di kay Ta basig sir yung kay basin niya Di sa ko. ko. Napuro ba ni kadagom okay ra ka? basig makuyapan ka ba? Makuyawan ta. Ana lang ko. Makuyapan ka diya sir atong sugdan bi. Sige, sige na lang good. Sir, ay na kung magbuwag mo sa iyong uyab sir ha. Oh, nganti ka. Gunitin na diha day. Kami siya paggunit. Tarong sila. Ato sugdan sir ha. Ah. Oh sige sir, Sige. kadali lang sir. Idoot jud ma'am. Idoot. Idot. Ikaw puno. Hinay ra ka ni sir, hinay ra ka ni sir. Sinera na. Para Gunitin na diha maklaro ba? daya kay 15,000 ra bagi bayad aning sir. Aw. Sige na, kana. Kasulti ba sa imong kuwan, sir? Uy, ka na, mong uyab ba? Ngana pala akong kuwan, May sir. gani. Ako ana lay kuwang ani sir, buhok na lang gid sir. Nya na sir ha. Ngana pala niya ako. Buhok lang gid kuwang ani. Nya lang ko matan-aw mama ay naguman. Oh, nya tan ani ka man. Kuan lang sir, hangad lang sir, hangad. Okay, mahadlok tinud-an na ma'am, mahadlok tugog dagom. Agay. Hanggat man di kag dagom, sir, yung patato ka. Agay. Agay, balik-balik ako patato dari mama. Okay, agay. Sultiya dyan sa babae, Alam, sir. mga Ay, kakuyapon ko. Mga kakuyapon ko. sir, pagtarong mo na, sir, kay. Sigan na lagi na imong mata sir. Okay na sir, ay tatuan kay kuan ang ngipon lay kuwang. Sir, sulti kay mo uyab, sir. Ay, kay patato dyan ni mo, sir, ba? Ngana pala na kung uyab po hon, sir. Ay, Ano ma'am? ba, lagi ni pai, lagi ni. Ma'am, hoy, ma'am, sis. Ba ka ganina nga nagtato tatong lubot niya. Muudid Ay, ba go ka? na siya rito. Tubig, ay. Ay, ang dag tubig. Nya na. Ana sa sir be. Managid sir, managid. Manambok. Okay na kay sir. Naglaeng akong kalibutan, mama. Ay, maramag. Ito man akong pananaw. Wow, kanais man anak ko. Nice kayo ay. Kuha kayo, ma'am. Kuha kayo, Did you nice mo uyab kayo. sir? Ha? Kaya ganahan ka mo tanaw oh. Picture. Nice kayo. Picture man sa ka. cellphone ni Nice sir. kayo, Na man. maunang uyab ni sir sige. Picture. Ay patanaw ni sir ha. Oh kana. Butang Patanaw. ako mo po, Adri. Ayaw na kay mao na yan gusto gud. Oh mao na imong wapa kay sir. Tapak isa. Yung ka magmahal sa mong 15,000 na sir. Oh? Eh, pasahan ka ni sir. I-open mo Oh. share it. Share it lang na. Ipakita sa imong I-share it lang na day. Ipakita sa mga yab, sir. Kinsa man imong gisuwat diri, ma'am? Imo na uyab. Wala, oy, noon sir. Hala, Ay na imong giingon ako ipasundog. May akong gisundog. Uyab. Unsa man taon ni oy?
Ano man? Kagwapa na o, tanawa na ikilay na mata. Sino ito? Di ma'am. Ulti mo ako kailan eh. Di man ni maong na akong uyab. Napailawan sa inyong tukod. Napay tiil yung Uy, So sir, ay nalang yung reklamo sir kay atbangan na nato din sa atbang. Imuha Ay, sa manang, sir. sir. Ay, ano lang ma'am. Balag wa na ko'y tato. Ala, sa... Wala pa tiil na yung alambre nga. Sir, Alambre sa hayan, gibawg. Uy, sir, sa kadaga mo patatuan ni sir. Wala dyan nireklamo, Ikaw sir. Ikaw nireklamo, yung sir. nireklamo. Basta wala ito na yung reklamo. Reklamo ko na ako'y nakadaog o. Ako'y champion ko. Champion Champion sa ko sa tato. mga tato. Ako Asa mang asa mang bitina. Asa mang ana. wa pa na human. Giibot na ako. Iya, manggiputo lang o. Ah, Purya gaba ning tato. Sige na sir, salamat kasi mong 15 mil. Ipagawas na nito kay nanay mo. Ambi akong 15 mil. ayun. Bisa pag 100 na di yung ko mo bayad. Ano? Ay, dili na na pwede sir. Unsa man taon Kinibayad ni? na kay Eh, gigapay biya na patatuan. Dili ay. Unsa man taon ni? Ay. Assistant. Susun. Okay. Akong 15 mil ay. Okay. Akong 15 mil. Akong 15 mil.